IDI. With the developed attractions nga nag-open dinhi sa syudad sa Sugbo, atong bisitahon karon ang first flower terraces dinhi sa nasod. Asa man kini, kuyugi ko og atong bisitahon ang Terrazas de Flores nga nahimutang dinhi sa Barangay Malubog. Tara! Hi! Welcome to Terrazas de Flores! Ang Terrazas de Flores is the first and only flower terraces here in the Philippines ug makita lamang kini dinhi sa Barangay Malubog, sakop sa Cebu City. Giingon nga it took the family of businessman Yuri Baramida 7 years aron lang ma-achieve kining maong disenyo og plano. Ang Terrazas de Flores usa ka tamnanan sa mga buwak, din ang mga lokal nga buwak gihan ay pag-ayo sa bakilid sa bukid aron maporma kini into 56 terraces nga gigama sa interlocking stones. Kini adunay kapin sa 120 ka espesi sa mga tanom ug mga buwak nga nagpasundayag usab og uban pang matahom nga mga buwak. Sa mismong area nausay nindot nga mga kabanas nga perfect kaayo para mag-relax ug mag-unwind karong panahon sa tag-init. Aduna sab sila'y cafe nga daghan kaayo og lami nga kapilian nga pagkaon nga nahimutang sa taas nga bahin overlooking the beautiful scenery. To get there, musakay lang og motorcycle sa JY Square or kung daghan mo, you can rent a van. My tip, it's still the best to bring your own vehicle so you won't have a hard time going back to the city. Ug worry no more because parking spaces are also available sa lugar. Ang Terrazas de Flores mag-abli every 8 a.m. to 12 midnight daily. So there you have it mga kasugbo, mao kini ang Terrazas de Flores located here in Barangay Malubog nga only flower terraces here in the Philippines. Ubani ko kanunay aron pagdiskubre sa Sugbo para kita makaingon IDI nadi ngani sa Sugbo. This is Mark, back to you Jinky and Ramil.